Radyo Bistak di Poland. Hala mag-ugtas tamang Bistak. Uban-uban Dudong Punggag at your service. Wherever you are. Okay mga Bistak, may hapon sa tanan. Tanang mga katauhan nga naminog Radyo Bistak. May hapon. Maing hapon ninyong tanan diya kotob sa mga naminaw karan. Kato mga gikan ng umbira. Diya sa Isla Sikihor. Kapalo ko nga na naminaw ron nagikag ng umbira. Diya sa Isla Sikihor. Maing hapon ninyong tanan. Okay, barbarin ko ninyo para dahil sa inyo mag-greetings dedication. Alang sa inyo mga minahal sa kinabuhi. Pwede ka mong mo-text, mo-tawag sa itong mga linya 0926-775-7942. Ingon man 0912-028-8654. Maing hapon sa tanan. Live kita karon sa itong official Facebook account nga Dudong Punggag. Live kita karon sa itong official Facebook account nga Dudong Punggag Higala. Tapos muna ako para sa iyo greetings dedication live on natin kung mo text. Mutawag sa itong mga linya 0926-775-7942. Tapos muna ako 0926-775-7942. Ingon man 0912-028-8654. Okay. Andam na tong handusan mga higala ang atong mga minsay ninyo. Okay, unang tawag atong hatagan og pagtagadilo may hapon. Oy, may hapon. Kisa man eh. Ha? Janalin dahil sa barangay ni Tabok Pulangko. Okay, so ito yung kailangan ni mo na Analin. Great lang na ako silang mama dito sa Kuan, Sitio Balubuhan. Kay Mama Lita Suya, ni Papa Maria, naman ni Mike. Sa Pokan, ni Manang Kadilit ko di ay, man dari nga. Lantar ka? Waran pa daw ba? Lantar ka? Okay. Salamat! Dagang salamat ni mo di Hanalin Suya from Nilabo Pulangka. Leto happy Father's Day sa kong papa nga si Dudong Nagal o sa kong uncle nga si Diding Abahar. Oy! Happy Father's Day ni mo di Boss Eduardo Diding Abahar. Lagi nang gikot-kot sa akong likod. Ay! Thank you so much. So, paring Mark Ibas pare, mayong ay, Happy Father's Day pare. Inatay man ning panuhakan eh. Paring Mark Iban. Happy Father's Day. Nananaw me ni mo dire sa Wells. Ay. Mayong hapon, bubols. Kisya man eh. Okay, mayong hapon diyan ni mo dongpong paliw ko gayaw undangi nang imo makakutas nga music. Bisag gikapoy ko sa computer dala sa Utah sayaw gihapon. Ako from Duduy Okay, kana dyan. Everybody. Ay. Boss, mayong hapon ni mo di award. Kaduna tapikas linya. Hello, mayong hapon. Hoy! Ay, kisa man ka? Si? Kisa ni? Iladong buksa, ay iladong pungga. Ay, kisa man ka? Si Ruina Bangaw. Taga-asa? Sa Kampananas, Sitio. Okay, mugrit ka, Ruina. Ha? Mugrit ka?
Oh, igirit og una ng imo ang bana. Nung tunggas. Kan, una, magrit ko nimo nga gapo. Murag kita. Dayon. Ito ni kanto ni Iyer, dayon ni Luna Berta, ni Antipaking, dayon si Yakuana Kara, tapos si Mario Rafael, Sinda. Dayon, Maora. Okay, salamat. Okay, salamat kayo dito sa may Sikihor, alas 3:41 na dyan. Okay, matad ba diri mga kabisag atong handusan? Okay, DJ Pongs, great lang ko. Happy Father's Day sa pinalanggang Bana. Nga si Alan Magsalay mo, officialist sa kong buutan nga papa. Carlito Magsayo. O sa kong supportive father-in-law, Charles Magsalay. O sa tanang mga amahan, Happy Father's Day ninyong daran. God bless, greetings coming from Teresita Magsayo. Magsalay diri sa may Purok 2 na Sipang Rizal. Okay, salamat. Ikan din sa may Purok 2 na Sipang Rizal. Hello, mayong hapon. Ay, mayong hapon. Kaysa man eh. Ay, Ginoo ko pa i-plaster ng imong kuan diha. I-plaster ng imong kahimanan diha. Okay, parang madungog ka sa on-air. Hello, Dudong Punggak. Shout out sa kong bana nga gwapo. Si Payot, salamat. Gwapo dyan na imong bana. Lisod pog, dili na nimo pamanon, di pa na gwapo. Okay, mga bisag. Tiny Bubbles.
Upon the Radyo Bisaya Polag, let's go, cha-cha! May nagatod sa itong oras, mga bisa, kala sa Tras 48 na yon. Kini mong programa, mga bisag. Hatod kaniyo, mga bisag, sa Baliti Oil. Ang milagrosong herbal. Alang siyong balatian, Baliti Oil lamang, mga bisag. O pinakaepektibong herbal. Alang siyong balatian. Thank you so much to Choi Aranita. Merry Grace Kasuyak Tagalog. Thank you so much. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, salamat kayo. Hi Dugong Digipongs. Ito lang po diya sa akong Papa Elpidio Agapay Kasuyak. O Happy Father's Day Papang ko. Salamat sa pag-asa alaga sa mga anak ko pang sa inyo ni Mamang. Maraming salamat po. Saan ka man nakaupo? Okay, mga bisag, dire tapikas linya atong handusan. Dong pungag, ay Ginoo ko, pagpuyo mo. Ret ni ko nimo nga nagtan-aw mismong live, it's me. Mary Ross, Bangkyaw ni Guapo Mangka. Dong pong sana all na lang. Ay Ginoo ko. Pagpuyo mo ha. Ayaw ko ninyo pagbugal-bugal eh. Di ko madalaan ang inyong ulog-ulag. Good afternoon, Radyo Bisda. Good afternoon, Dong Pongs. Gikani White Bakos, Marlon Chupilo, Hiniroso. Thank you so much. Salamat kayo sa pag-view. Ate Jeannie Lactre, thank you so much. Watching from Iligan City. Let's go! Dayan Gomez, may hapon di Jipong's Happy Father's Day. Sa tanong mga viewers, karon nga naka-view. Hi! Hello! Ikiog na! Isatsan na! May hapon ninyo diya sa may isla Sikihor.
Labi na ito mga Radyo Vista Fans Club member diha. Maing hapon! DJ Pongs, ganito go Happy Father's Day sa kong papa diya sa may Kapase Rojas. Watching from Cebu. Balon Chupilo Hinirusa. Gisudok mang kote mailhan nga mutubo pa jud ko. Monit ki mailhan kabisdak nga mutubo pa jud ko. Kay gisudok pa ka. Kamuray ka maumutubo. Ako mutubo pa ko ay. Muna'y ginaingon, let's go! Dong post greet lang ko ni Bantol nga gwapo kauban ako dire sa Nitans Pulangka. At thank you so much si Mudia Bantol. Dong post greet lang ko ni Bantol. Okay, balik na siya. Okay, dong punggak. Ian sa group sa Bisdak. Okay, sa man eh. Pagpain lang. Let's go! Pagpaila lang, kung membro ka fans club, pwede ka i-add, pero dili ka membro. Wala miya mo'y katungod nga mo add, kung dili ka membro. Kaya ang among ipang-add sa group chat, kato lamang mga miyembro sa Radyo Vista Fans Club. Ayaw mong nakakuan mo. Pero kini, huwag taga-secure, basig miyembro na eh. Basig miyembro na eh, kay taga-siki Horman. Okay, may hapon sa tanan di hanggikang nangasay. Dong punggak bagayaan ko si Marie Rose Bangkiao. Magpamembro pa ko. Anha na ka na ko i-add sa group chat kung membro na ka. Pagpamembro daan karong meeting. Natay meeting karong pizza 27 man eh. Na pizza 27 doon natin meeting pag sure DJ Pongs oy mutubo pa dyan maing hapon diya DJ Pongs from Inday mutubo ka ka dahil nanganday ba dyan kong lahi may mutubo nanganday ba dyan ko anak nangandoy pa dyan kong lahi na mo tubo. Ako, okay rin ako ingon ani ko katasay, ingon ani ko kadaka. Kaya naanad naman po ng mga tao na ako. Pero nangandoy pa kong napay mo tubo na ka. Nangandoy pa kong napay mo tubo na ka. Okay, asa na bit mag-meeting dong punggat. Tambong karong meeting karong kuan, adunay meeting karong Martes. Tambong kay para may bawa ni mo kano sa meeting karong monthly meeting demo tambong ka sa mga meeting sa mga coordinator officer karong Martes. Ay dong pons gud hapon ako sa ko disco taga Sibayo gidong pons. Kiay! DJ Pongs, great lang ko sa akong Papa Apolonio diha sa kang asa secure og sa akong husband nga si James Caliso. Happy Father's Papi from Ati Margie and family. Happy Sunday DJ. Okay, happy Sunday pod. Ay maning ka paring Mark Evans kay permaminti man eh. Permaminti man eh. Muna na ako panganday. Kini kay murag ko gisud o kanunay. Murag, wa ko'y paniudto siguro. Gisud o ko kanunay. Kini, timailhan dyan. Basta sudok ko ng tawa, timailhan ma dyan nga mutuwa. Di ba, matod pa sa mga kakaraanan, basta mutubo galing ka, di mailhan na nga, basta mo sudukon gani ka, di mailhan na nga mutubo. Pero matod pa nila, tigulang naman kuno kay ko, kay naiuban niya, gaingon nga, daghan na kay tag-uban. Okay na nang dili na kumutubo, basta napay, parte sa akong lawas nga mutubo. Ay!
yung muda ko na ka. Bahala nagdili muda ko ning ako ang kuan. Akong gitas on. Oh. Basta napay portion nga muda ko. Odong punggak, greet to me, happy Father's Day sa kung bana diri sa Pungulan. Talay ron nga nag-inom diri og tuba ang nagret si Jima Buntok. Og sa kung duha ka chikiting diri. Nga always naminaw nimo, salamat. Dong pong mayong hapon. Dong punggak, musubay ra ko nilang Bradixter Maata. Ala subay dito kay basig nangasa ito karong orasa. Hilig na ba po nagpangasay si Dixter? Sa 3.57 na jada. Alam din na itong gusto nga mo palit og baliti oil, baliti herbal tonic. Diyan sa may Isla Secure, available na ang baliti herbal tonic sa tindahan ni Nining og Joel Sumagang. Ug mga lawa, mag-display na siya sa baliti herbal tonic. Okay, matod pa mutubo ang unsaman. Hala ka nun, ha? Matod pa pagkasiyaw jud ka DJ Pong. Ako bisag dili na mutubo kay ang kigwa gamay. Inukan sila from Dudoy eh. Ay Ginoo ka. Gibitok na ikang panuhaka ka. Gibitok na ika. Tumar lang og kuan, kupilak. Kupilak, retambal anak. Kadunod tapikas, linya, hello mayong hapon. Hello, DJ. Hello, kiksa man eh. Franklin, DJ. Asar ba tanawag? Bago sa Dipulo. Okay, mugret ka. Ha? Mugret ka. Mugret ko sa kong bata. Wait lang doon eh. Happy birthday akong gawin nga sa tracking sa RRG. O kauban po nga driver nga si Nelson Tumilap nga ga-drive sa tracking Mundol. Ang nag-tweet si Franklin Miral from Dipolog City. Okay, salamat. Salamat Franklin Miral from Dipolog City. Kay dire tapikas post dili mutubo. Kuni dili mutubo gad. Post dili mutubo pero sa ubos mutubo murag kuko. Ginoo ko dili biya puna maaya. Mura na lang po nagkalunggo. Alas 3, kung alas 4 yung punto na dyan sa kapunan. Take it one time, boy. Yo, yo.
Relax lang, inom mag-isa. Magbabalik ang Radyo Stock. Ani-ana ang milagrosong haplas. Palipi oil nasulayan nas kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang banana pwede sab gamiton alang sa mga natunok ug mga tayaon nga mga butang ug uban pa mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, buni, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan muayo usab sa mga piyang nalisang nga mga kabukugan ilabi na ang mga nabuyagan. Ihaplas lang ang Palipi oil, ang paliti nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi oil, ang milagrosong haplas mapalit sa mga butika. Good news!
To all professionals planning to take up education units, the Polog City Institute of Technology is now accepting enrollees for Professional Education Course, or PEC, with 24 units in one semester. For details, you may call the registrar, Captain Alberto H. Florida, at 212-2979. At this IT, achieving your ambition is our passion. Para sa masa. Isingin sa masang Pilipino. Bisa! Radyo, Pitak, Bisayang. Dako! Puente Radyo Bisay di Polaga.
Oras mga bisay, alas 4:17 na dyan. Alay, ipakita na ng may kay Mukiyog og mga swing dihay. Okay, katumay mo swing diha. Alay, rampa na na. Okay, badayin ka mong namin ang mga bisay sa programang Sunday Special. Kapan sa mga dusay, sa namang pangkalaay, dudong punggag. Thank you so much to Ma'am Ann, sa may kugon. Ni Abby, Grace Joy, Anggo, thank you so much for watching. Ginalyn Sangwal, Chichi Gomez, Itzel Villarino, Brad. Ngayong hapon ni mo dia, Brad. Okay, mga bisag, atong hatagan o pagtagad kining mga minsay nga gipadangat dire sa tong tulumanon. Okay, matod pa diri tubo na Digipongs mura na og botilya sa white flower from Dudoy Ginoo ka. Ayaw na padak ka Digipongs kay gilok man gani ang kigwa. Hello, pagka-grade lang ko sa kong mahal si Junel. Kunda sa nag-grade si Nice Gumindig. Okay, salamat ni Madam Nice Gumindig. Mayong hapon. Dong, Lundi Father, pwede ko mangitaan. Lundi Mother pon. Wala ko basa sa akong number dong. Ginoo ko dili. Pwede na to on-air ang number. Dari sa ire. Kapasensya na kayo ang radyo bisag di polo dili mi mo on air og mga number sa kuan. Gawas ko nga kanang emergency nga mga panawagan. Pero kanang nabahin anang mga kuan dili mi ana. Ginabawal jud na namo. Ginabawal na mo nang mag-on air og number. Okay. Alas 4:19 na dyan. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, mayong hapon. Okay, doon na tapikas linya mga bisag. Hello, mayong hapon. Oy, may hapon kaysa man Kaysa si? Kusog-kusog kayo mong tingog. Jipre, asan ba tanong Jipre? Santa Isabel. Okay, mag-greet ka pa na yan. Great na to ako muna. Kumamad din sa Santa Isabel nga. At sa mong gitarbawan. Yun si Didi Mike. Ikaw po. Dahil sa serious niya po, dapat pag-greet akong lolo dito. Si Lula Mata, si Lolo Lolong. Sa mga magsayo pamilya, ganyan pamilya, solito pamilya. Request ko. O sa man nga song? Ala-ala ay ikaw, by Pinigrigri na. Ala-ala ay ikaw. Okay, salamat. Okay, thank you Sir Jimboy nire. Thank you so much for watching. Okay, dito tapikas linya mga bisag. Hello, mayong hapon. Ay, may hapon kisa man Ati Pilo nilong, may hapon po. Kisa si? Si Pilo na buntok. Asa doon tanawas? Sa barangay Pungulan. Okay, mag-greet ka. Mag-greet ra po ko dong. Happy Father's Day po na ako sa akong kaugalingon. O sa akong umabot po nga masamong nga si Efren. O si Felipe po. O akong tatay nga si Nelson nga bungol-bungol na. Ay nahubog sa kuba. Okay. Happy Father's Day po din mo dong. Mag-greet po din ko dong. Ako ka nang mo request ko dong. O saan nga song? Ari King pwede. King. Kanang pungulan ninyo ano? O pungulan dong. Taga diya itong akong amigo nga si Abel. Taga diri jud to. Taga diri. Apil nga kuan. Abel nga katong gwapo ba?
Puro may gwapo dire. Ay, ikaw na. Segunda rin ito ni mo di ay. Gwapo na mo aning kalakihan do. Segunda rin ito sa beli mo. Segunda ra to dong, segunda ra to. Okay, salamat. Sige dong, ina-auto dong nga wala ka ni COVID kaya sa maibitar ka na mo dire sa barangay Pungulan. Lagi. Okay. Okay, dong. Salamat. Okay, dagang salamat. Kadang tapi kas linya mga wisnek. Good afternoon dong pons. Good na gusto na minaw karon. Dire sa may liluan Maria Sikorog taga na butay labi na ni Auntie Anita. Tinining Uncle Joel og Tidideng. Tinura Lantaka og Uncle Sami. Efren og ni Tiluida ni Uncle Brato og Tivilin. Vice Ilmar. Dexter nga nangaligo og dagat ni President Tidiber. Og ni Lutsi Kuyari og nilang mama og papa salamat. Si Richelle Takangi. Okay, salamat ni Muda Rizal Takang. Maing hapon dahil sa mga Niri family. Yao sa may biyasong. Maing hapon ni mo diha Brad Jimboy. Maing hapon niyo tanan diha. Minaw karan. Salamat sa pagmaminaw. Salamat sa pag-view pod. Hello, pagkigreat po ko sa kung mahal ako sa si Masilin Kumata ang nag-greet si Ginny Boy Gumindig from Pulangko. Okay, salamat. Gumindig Family Farm Pulangko. Akala sa 4.23 na yan. Ikay, maumana iya. Wala, giilog-ilugan. Basta dakog pahat kuno ilugan man kuno ingon sila. Tinuod na. Si Boss Arg Siles mo yung pangutanon. Tinuod na boss basta dakog pahat ilugan. Kaysa tiki kay ilugan man. Oh, mag-ilog. Maingon pa ito usag sa makauna lang. Ugaton. Sige ilabot ana ha. Sa makauna lang. Mo na naginingon nga. Kanang imo karon ako ugma. Tunana, basta dakog tinapok. Kitaning gamay tinapok, wajay mag-ilog. Alas 4.25 na yan. May maning ka pa rin Mark Evans. Okay, mintin man ang iya. Balagbaga na kayo palwes. Balagbaga na kay palwes na. Mintin yun na. Duger ko na sila nga silingan. Dugay na guna silang paring Mark Evans nga silingan. Lisod pa. Alas 4.25 na yan. Sa kapunan. Yung anak na mga gamis na. Basta dakog tinapok, ilog-ilugan. Pero gamay tapok. Wadyo niya mo'y mag-ilog. Langawo na lang na, wadyo mag-ilog. Pero kining ka pa rin Mark Evans. Tungod lagi kay dugay na pud kayo. Ibaga na kayo ng palwes. Okay, alas 4.26 na yan. Pero tabi kas linya. Hello, mayong hapon. Hello. Ay, ginuog ko nawalag kalit. Okay, hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Ay, ginuog ko. Practice na magtawag, no? Okay, undangi ko niyo. Practice. Okay, DJ Pons, ambot man ang dakog pahat kay ipangigi man gyud mi aay. Hoy! Mi aay. Ano na basta dakog pahat ipangigi? Oo. Mo yun na.
og imong bana dakog pahat. Bahala na magkinaunsa basta bana na. Bahala magkinaunsa basta bana na. Di na dyan na. Palanggaon. Sa tinuod lang bitaw, kamong mga asawa diha. Kamong mga asawa diha, palanggaan ang inyong mga bana. Dili kay sig lingi-lingi pagkasalain. Dili kay sig hatod-hatod pagkagmakaon sa lain. Dili kay sig hatod-hatod. Matad pa diri mo kamislat. Hello, maayong hapon kuya. Mugreet lang ko sa kong love, si Ban Matio. Si Miralyn Kundes. Okay, salamat ni mo da Miralyn Kundes. Okay, tinuod ba yan ha? Kamong mga buutan mga asawa. Gato po mga buutan ng mga asawa. Gato rapod. Inyong nga ba na palanggaan yun na ayon. Sus Ginoo ko, ayaw intaw na niyong ipatawag og barangay. Palanggaa. Palanggaa kay basig magpangidhat nagsilingan. Lain sa mga asawa pod nga mga buutan. Mo ni tips na ako ha. Ako aning advice, inigsuon nga advice sa mga asawa nga buutan, mga buutan. Atiman na inyong mga bana. Ayaw na pag atiman sa lain. Ay nag-atiman og lain, hatod-hatod pa ka. Okay. Maing hapon sa tanan, alang na itong gusto mo palit og baliti baliti herbal tonic. Sa may isla Sikihor, available na. Nanatay stock pero limitado lamang ng atong baliti herbal tonic diha sa makauna lang. Ang atong balito herbal tonic sa may isla Sikihor limitado ra sa makaunara. First come, first serve ug mga lawa. Pwede na ninyo mapalit ug mga lawa diha sa tindahan ni Nining og Jewel Sumagang sa may Kampalanas, Lasi Sikihor. Nadiha tindahan ni Ma'am Nining og Jewel Sumagang. Available diha ang balito herbal tonic pero limitado na lang. Gamay na lang kayo ng stock daan. Muna sa makauna lang ana. Ha? Magsabot na daan. Sa makauna lang ana ha? Okay, gamay-gamay naman gud nga stock gon. Gamay-gamay naman nga stock. Sa makauna lang ana. Magsabot na daan. Naadya sa tindahan ni Nining og Jewel Sumagang ug mga lawa available na kay karon. Karon man ang schedule sa kasal sa pinalanggang anak ni Ma'am Nining Sumagang og ni Sir Jewel. Karon man gibugko sa salag sa kaminyuon ang ilang pinalanggang anak. Una nga og mga lawa pa available pero limitado ra ha sa makauna lang sa atong balita herbal tonic kay gamay ra ang stock. Gamay ra ang stock. Sir daw may hapon diya i-greet ko kung ang akong asawa Lydia, si Sael Luiloy og ang tanang bisdak fans. Kanaminaw karon og sa tanan nga taga Sulangon nga naminaw. Usab gikan ni Tatay Marshall sa Sulangon, Dapitan City. Okay, salamat. Hi DJ, great lang ko nila ni Nina Guminta Dundon Andase, Rini Andase, Roselito Andase, Marjorie Andase, Rolly Guminta, Jilly Guminta, Roger Guminta, Roy Guminta from Elina Andase sa Balubuhan. DJ Pongs, good PM. Great lang ko sa mga bayihan, especially ni Norman Impang. Bayan is mi analin suya from Nilabo, Pulangko.
Okay, salamat. Okay, matod pa diri mga bisag. Atong hatagan og pagtaga DJ Pongs. Good PM, great lang ko sa mga bayihan, especially ni Norman. Okay, balik na siya. O, sakto gyud na, DJ Pongs, mga buutan nga bana, mga barangay gyud. Mag-isog man, dili pa, kuanon. Ginoo ko! Maura din na nakaingon? Isus, ginoo ko. Kana nang dili pa ko anon, ginoo ko ipabarangay dayan. Ayaw po ana. Oh, ayaw po ani nana. Natural ra man na kanang bana mukuan jud na. Muhapyod ba? Muhapyod jud ang bana kay bana guna nimo. Oh, kanang paghapyod pagmahal man na. Oh, pagpangga ug pagmahal. Oh, mo may gibuhat ni Pare Mark Iban sa iyang pagpangga sa iyang silingan. Oh. Oh, pagpangga nagpagmahal. Og muhangyo nga mukuan ko muhapyod. Pahapyura lang pa. Pasig dili po ni mo pahapyuron kay gihapyod na siguro po naglaen. Mia ay. O basin og dili nimo pahapyuron kay gipahapyod na siguro glaen. Mo nang ipabarangay na lang. Munang gamong mga buutang asawa. Hala, pagbigyan mo na. O, pagbigyan mo na. O, kay lisod na. Mura na kasamukan. O, mura na kasamukan ninyo mo nang muabot na lang mong barangay. Mura din ni, pare. Pare, naminaw ka pare? Mo din na nakaingon pare. Nga muabot na lang barangay. Kay agi anang dili, pakuanon. O, agi anang dili, pakuanon di ay. Ginoo ko. Magaisog na lang. O, dili pa ko nun kay dili ko nung pahapyuron. Kay basin po dugweg gihapyod naglaan. Oh, masik ayaw po pag ipahapyod in tawag laen. Oh. Okay, matod pa mayong hapon DJ Christian sa kong anak na si Madil, Muriel Said, ang bana nga si Par o Sim ako mama Iska dire sa may sapang dalaga. Salamat DJ Gika ni Bibi pwede og song kahit maputi ang buhok ko. Kay DJ Pongs, grid lang ko nilang ati Ebilin Randes, some text missing. Mubu-mubuan lang kay mawala maning uban. Sa mga minsay diya sa messenger nga gipadangat, unya na mo hay paulay hira mo na ako basa. Di pong sa pisan di maing hapon grid lang ko nila undong bagyo. Alci bayhuna nining Bibi Gapol, Nora Lanta nining Sumagang, Diding Bidad, Nancy Sumudong, Andre Calibo, Idi Klamuhoy, og sa akong anak Shubi Louie Klamuhoy, Dixon Mata Luida Malhin, Will Montoya, Gaga Glory Duinas, Jocelyn Versusa, Efren Maghinay, Diding Nasyon, Malig Kamanduna, Carmen Alyunan, Flor Malikay, Bilen Birato Solomon, Titi Biti Ligutom og sa tanan naminaw karon Radyo Bisag Fans Club, Sikihor og Dipolog. Salamat sa pagbasa. Ana Great Lorina Klamuhoy sa may talayong Lasi Sikihor. O nang ikaw diya pare og nay mo hangyo ni mo nga muhapyod hala pahapyura ay. Ugma rin ta.
mapapyura in tawon. Kay lisod na mag-aisok, maabot na pugmog barangay. Oo, ngunay makaingon, God. Di nadain ka magpahapyod si mong bana kay sige hapyod na puglaan. Magamo, baya po na. Magamo na ay. Kung panos-panos, baya po na. Alas 7:38 na dyan sa Kabunan.
Okay, pagbantay-bantay mo, ang tawa ng dagkog mga pahat. Basin, apil ka nga, muilog. Oh. Ganang magod na di ay God. Oh? Oh, kabalo man ko nga mga asawa buutan. Oh, kabalo ko nga mga asawa buutan. Ang mga bana talag sarap ay buutan. Pero nato higala mga gabislat. Oh, nato higala may ngudid nga ang bana buutan kayo dyan. Oh, buutan yung kayo. Oh. Mariha dyan ni mo doon kabuutan. Uy, ginuwa, pinapilon man pa. Apil-apil man. Ang buutan imong bana imo atong imong bana oray buutan. O ayaw kong i-apil kay mura na po kong imong bana. Maalano niya tayo nigula imong bana. Oh. Maalano niya ka ug wala imong bana ako nalisod na. Makahapyod tag nay asawa dako ng sala. Makahapyod tag nay bana dako ng sala. Sa 4:45 na yan para na siya mga greetings dedication alang siya mga minahal sa kinabuhi. Hindi ka mong text 0926-775-7942 o kadata pikas linya ilaw mayo nga hapon. Ay hapon po dong tanda. Ay maghapon kay sa mani. Sa nahiro. Okay, sa ito yung kalaga di mo diha. Obret ko sa kumbaran hubog. Oh, unahan dyan ng bana. Sa ako magkauban maraligo sa linuan. Ah, Si Efren Maghinay, si Dexter Mata, si Vice President, si Dylan, si Salomo, si Liberato, si Nona Taka, ah, si Same, o sa... Si Jamlet Malhen, si Alvin Malhen. ah. Pwede mo stress? O sa man nga song? Bakit kuha mo ron dumpong? Satsa. I love you, Saksa! Okay, manayaw ta. Dumpong! Okay, salamat. Okay, dagang salamat niyo diha. Ida malhin. Okay, may hapon niyong tanan diyan. Ang ligo dig mga panuhak. Wajud mangimbitar to mga panuhaka ta. Ha? Dagang nindot liguan dia sa may Maria day, no? Ginaman dia ng Salagdoong Beach gani. Oh, naman dia sa Maria ang Salagdoong Beach. O nang nindot day kaliguan day diha. Sa may Maria Sikihor. Oh, nangaligo day mga panuhak. Dawa yun mo manapit mga panuhak ka mo. Ang kasalig mo kay dili may katabok diha, ha? Ha? Mo nang wajud mi ninyo dapita. Kasalig yun yung mga panuhaka ba? Wala dyan, mang Ginoo ko. Good, may hapon ninyo diha. Gitika kudong, gitika kuday. Oh, may hapon. May hapon sa 4 kwantos. Okay, may hapon ninyong tanan diha. Okay, congratulations diha sa pinalanggang anak ni Ma'am Nining Sumagan. Karong adlaw gibugko sa salag sa kaminuon. Happy wedding
sa anak ni Ma'am Nining o Joel Sir Joel Sumagang. Kaya dahil napod tayo mga fans club dito sa may Maria Secure nga nangaligo. Wa dyan magparamdam ang mga panuhat. Kabalos na ko, maligo ra kong mag-ulan. Diyog ko, mangingon. Mag-ulan ni iyang gabi, magkupo-kupo anang balis, bisan diya ubos. Diyog ko, mangingonin niya. Okay, mayong panghapon po daw. Ang hinungdan day ana kana mga magtiayon nga mulungtad bitaw sa barangay o moabot na lag barangay. Ang hinungdan day kuno anak kana magaisog kay dili pahapyuron o mao di na kana rajon ngano dili man punan niyo pahapyuron nganyo ama ng bana inyo abi ng bana dapat sa Ginoo ko obligasyon ba na niyong hikap-hikapon ba dalang hilot-hilot dalang hilot-hilot mao nang inyo ako ng bana di kinalan dyan ng obligasyon dyan na ninyo mo nang ipabarangay na lang kay gaisog na lang kay kana laging dili pahapyod-hapyuran okay basin po pahapyod pod og laen mi aay dili na magpahapyod og bana kay basig pahapyod pod laen basin ha wa po ko kabalog nabay mga naabot og barang wa ko'y kalibutan ba ya ha panalagma raning ako bas hindi ay nay matsambahan mailan man nay matsambahan mi ay grabe po grabe po Agalas 4:51 na dyan kinimang oras sa tignan ninyo sa Boss Herbal Capsule ang busing sa mga herbal. Ang Boss Herbal Capsule available na sa mga butikag parmasya doon sa iyong lugar. Inyo arabiya na ha? Wayo ko labat ako panalagma ra na. Basin diyan na mga nay masalagmaan. Wayo yung labot ana. Wala yung ginawa. Matod pa wala gani kalubihan kalibutan pa ka ha tinuod dyan na wadyo ko kalibutan ana may maning uban kining 4 kantos always man ni nagpahapyod silang mga kabanahan di walay barangay nga mahitaba tapos kagamay sa hinungdan gamay kay hinungdan miyay okay mga viewers balik kong share sa itong live balik kong
kong share sa itong live sa mga viewers karon nga naka-view. Kini mga programa ito kanina sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory. Uy, sulbad nimo kung maga-shopping ka via online. Maga-shopping ka via online, mga higala, kabisda. Ara kasi mong panimalay, mga mili ka, mga manindot ka nga t-shirt. Mga branded nga gikan pa yun sa factory. Then factory price. Nag-offer sila og free deliver nationwide. Free deliver nationwide sa Pool Beer Supplier Direct Factory Higala. Thank you so much Danilo Balke ni Mama Dilin sa may ayuda medical sa may Corazon Siakino. May hapon ni mo di Mama Dilin. Good PM na Dong Pongs PB Place Cook Dress nila ni Miriam Nanugon, Margina Quintinita, Gisela Bin, Lady Boy Gina Marlene, Algin Bulayo, Algin Gaduyo, Smile Girl, Bluetooth Girl, Nina. Salamat, it's me, Midnight Sun. Ay, kinuok ko gi-apil man to ni mo great nga. Narabatoy na nawala na ning kalibutan. Nay, nawala na ning kalibutan na apil ni mo great. Sige lang, listener man po to. Listener man po to. DJ Pong, good afternoon, great lang ko ni Francis Abi nga tuan na sila sa Katipunan nagpuyok. Kanara DJ Pong sa nag-great. Si Gian Million. Okay, thank you so much, Gian Million. Okay, sa mga viewers, hi, hello! Happy Sunday! Panimba naman karon katong wala kasimba kaganina. Panimba na mo karon. Once again, may hapon ni Mama Dilin. Atong sexy ug gwapa da sa may ayuda medical sa may Corazon Siakino Hospital. Mama Dilin, may hapon ni mo diha. Walay laing sexy diha. Dong Pong, sulaman ko kakita og short atong Pulver Supplier. Nana karon, gipost bago new arrival nga short, nga branded nga short sa Pulver Supplier nana. Miabot na karon. Bago pa to gipost nila. Okay, murag wa na yun tay igo nga oras. Salamat kay mga kabisdak sa inyong pag-uban-uban kanako. Ikan alas 3 kapin. Anto dining mga orasa. At angin na lang ko niyo ang kadlawon. Yarot ang kadlawon magtiwas ha. Samang takna station. Salamat kayo. Kini yung alagad ang gikadukan sa tanang kabayutan manghandusay sa namang pangakalaay way paglubad dudong pungga. Point.